Ang mga pagsulay makapalong sa kalipay, dili na to usahay masabtan ang mga kalisdanan. Sa dihang mag-ampo ka sa pagtugyan ning tanan, imo nga masabtan nga diyay pagsukod lamang. Kung asa kutubang imong pag-agulo niya, kung asa kutubang imong paghigugma niya, dulsya nimo bisa na sa kamuadto, matulog kag mo trabaho uban siya. Ayaw pagkaluya, sampita ngalan niya, si Jesus nga imong Dios, naminaw siya. Sakit nga huna-hunaon ang atong kagahapon, dawalay paglaom ang atong kaugmaon. Sa dihang mag-ampo ka sa pagtugyan ning tanan, imo nga masabtan nga diyay pagsukod lamang. Kung asa kutubang imong pag-agulo niya, kung asa kutubang imong paghigugma niya, dulsya nimo bisa na sa kamuadto, matulog kag mo trabaho uban siya. Ayaw pagkaluya, sampita ngalan niya, sa Jesus nga imong Dios, naminaw siya. Ang kawaladon makawala sa paglaom, kung imong hunahunaon wala kay gana sa pagkaon. Sa dihang mag-ampo ka sa pagtugyan ning tanan, imo nga masabtan nga diay pagsukod lamang. Kung unsa kadako ang imong paghigugma niya, kung asa kutubang imong pag-agulo niya, dulsya nimo bisa na sa kamuadto, matulog kag mo trabaho ban siya. Ayaw pagkaluya, sampita ngalan niya, sa Jesus nga imong Dios, naminaw siya. Sa Jesus nga imong Dios, naminaw siya.